So, hi fave humans, I'm back and balak na ko nga maghatag og tips sa ginabuhat na ko sa akong hair, especially karon nga frizzy kay siya tanawa. Wait. Ilayo-layo ta mo para mas maklaro ninyo kung unsa kataas akong hair. As you can see, na ako sa gawas sa among CR kay mas bet ang lighting. So here, kalkag and frizzy. By the way, fave humans, ayunin ninyo i-mind akong tingog ha. Ana na dyan na siya, Jai. Amo na dyan na siya. Ang lalaki dyan kong tingog. So, without further ado, let's do this. So, pinakauna na ito buhaton, fave humans. Sukulay sa nato itong buko. Para inigbutang na ito sa itong first procedure kay dili siya gahi. And para sa akong buhok nga gahi, idyo siya kay karon. Di man dyan na ito na malikayan nga mainani atong buhok. Kay di man ta perfect. Charot. Na. Ako'y clip sa hair. Ato lang siyang by layer. Para mabutangan ni mo tanan. I-insert na ko akong mga hair sa una kung unsa siya ka damage o bago siya na damage. Kay itong elementary ko dili jud damage akong hair pero nagpakulot man ko and then 8 weeks ra to na ko nga kulot wala pa na nag-absorb ang medisina ako din gipa-straight so mauto nag-brittle siya maayo. Ing-ani lang guys. Tapos nakoy ing-ani butanganan, then brush sa hair and naraang cream silk o suka. So as you can see, nabutang kong tulo ka suka. I mean cream silk. And then pahid lang ana. Pwede na po di kayo nibot nga ang taas diri medyo shiny na ko ni siya nga hair kay anto diri mo na akong tinuod na hair tapos pag abot diri here mo nitong mga patay nga nagtubo na pero kaya pa man siya i-fix lang nato mas mag-last siya depende na po sa inyong pag-alaga sa inyong hair kay ang tanan temporary naman yun pero kung alagaan ninyo tarong dugay mo dyan na mawala. Hoy, charot lang charot lang guys na then balik na sa butang. Now, fave humans, na humanan ako coat na akong hair. So, maghulat na lang ko. Ang pinakadugay na ko nga hulat usay 30 minutes. Pero, by the way, mubalik ra ko unya after na ko ni Marines akong buhok or mabanlawan. Then, i-blower na ko ni. A few moments later. Human ako banlaw sa akong hairs. O, kung kay pagbanlaw na ako, nag-shampoo Japon ko. Then, nabutang na ko gamay cream cells sa ilalom. Kakita ninyong result sa katong kaganina o karon nga gibutangan na ako siya.
og nabanlawanan ako siya. So, few months, mao na ni akong hair after na ko siya nabutangan ato. So, makita daw ninyo ang difference sa kaganina ug karon na nahuman ako siya blower. Straight na kaayo. Mura na ko og nagpariban. And humok na kaayo ang mga ends. So, you can see humok na kaayo siya. Humok. And straight. Humok na siya siya. Effective jud siya, guys. Medyo basa pa jud akong ilalim. Pero kailang ka ito maning butangag second procedure. And ipakita dyan pa na sa inyo sa akong second procedure. So, let's do this. Okay, few months, diba nakita man nyo sa video na akong gi-insert na naghalo ko og rice or bugas. Then, ihalo na ko siya mga 10 minutes kay para makuha na ko ang tama nga kuan niya sa pagkaputi sa katong tubig sa rice. And then ako siyang ibutang sa kong hair sa pinakalas natong procedure by layer dyan po na itong butang, pero karon dili na ako magamit og suklay or brush kay spray dapat siya kay tubig man to siya. 1 year na pagkapin. Nakita mo po na ako nga effective siya sa akong buhok kay mitaas na og mayo kong buhok. Then, spray lang sa inyong mga loop sa inyong tanan hair. I-coat na lang inyong tanan hair. And then, you're done. So, mano lang na ako niya. And charot. So, few months, na-coat na tanan akong hair o rice water. And then, magulat ako kog another 30 minutes. I will be back kay para pag-human ako after 30 minutes ani maligo ko, tapos maglam ako gamay para pagwapap tanaw sa inyong mga sa inyo few months na magwapa. Charot. And then, ipakita na ko sa inyo ang final result, tapos ipakita na ko sa inyo nga mag-blower. Few moments later.